Maayo ang Diyos. Praise God. Salamat ani nga adlaw nga kita mga igsoon o salamat sa mga pag-awitan ni naghatag o kadasig sa atong espiritu o bisan ang mga pulong sa pagdasig no na magkalipay ta diha sa pagsimba sa atong Dios. Padunay preacher nga ako nadungog na idara na gyud kay siya. Matud pa niya na mas interesado ang Diyos sa atong development. God is more interested with our development than our comforts. Mas interesado daw ang Diyos nga ma-develop ta, mahimo tang bitter nga ng B-E-T-T-E-R kaysa mahimo tang bitter nga B-I-T-T-E-R. So, ang gitanaw sa Diyos, bahalag na atay mga discomfort basta nagpalambo sa atong pagkatao. Kaya ang labang gitanaw sa Diyos ang atong development kaysa comfort. Praise God. So, dili ta kalikay na ay mga testing, mga pagsulay. Kay bisan kanusa kung ang atong pagtuo sulayon aton ang gitawag nga mga testing sa atong kinabuhi. O dili ta malimot nga naay gitugon ang Espiritu Santo sa Revelation. Imong gibantayan ang akong sulti sa pagkamain ng tuson gayon. Bantayan ko sa ikaw mahilikay gikan sa takna sa pagsulay nga hapit na moabot sa tibuok kalibutan sa pagsulay sa tanang na nagpuyo sa yuta. Tanawa maabot ko sa dili madugay, kupti pag-ayo ang imong nabatunan. Aron walay makaagaw sa imong purong-purong. Praise God. Palakpakan nato ang Diyos. Si Haring Solomon, sa iyang pagkamanggialamon, terribly ang iyang pagmasa sa kinaiyahan nga gihulad sa kinabuhi. Kung imong basahon ang mga proverbio ug ang Ecclesiastes, laglom kaayo ang natugkad niya sa kinaiyahan na hulad sa kinabuhi. Pero sa last na niya nga bahin sa iyang sulat sa Genesis, Ecclesiastes 12, matud pa niya ang tanan na dungog na. So pwede nga daghan yung mga mensahe atong madungog. Pero matod pa ni Solomon, ang tanan na dungog na, hadluki ang Diyos o tumana ang iyang mga sugo. Kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Praise God. So, matag usa ka nato, doon na kita'y pagtikad sa atong relasyon sa Diyos. Kanang naakay personal relationship with God. Ug mao ni ang pagbarog nga dunay kaligon sa atong pagtuo. Dili ka basta matarog, dili ka basta ma-open sa uman. Kung ang imong pagtutok ngadto sa Ginoo ni gitambag ni Paul sa Hebrews nga looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. So niya taning katapusan mga adlaw atong kuptan pag-ayo ang kalauman sa iyang pagtawag. Kaya ang iyang pagtawag dili mabakwi. Praise God. Magapadayon ni sa pag-agda ka nato samtang may mga higayon pa o kahigayunan ang kinabuhi. Sa mga sulat ni James ani nga adlaw, wherefore lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness and receive with meekness the engrafted word which is able to save your souls. So, gikan ani nga verse, may mensahe ko pagadadon, the engrafted word. Ang tinanom nga pulong. Ang creation, mga igsoon, kung imong basahon ang Genesis chapter 1, daw simple lang kaya nimo siyang basahon. In the beginning, God created the heaven and the earth. Pinaagi sa iyang mga pulong, iyang gisugo ang kabuhatan nga masinangkapan.
Gibutang sa Dios sa ulahi ang pangbuhat sa tao, kay dili sayon ang kagulihang sa dahunog ug tingog sa creation. Sa dihang ang yuta na hulma na, sa dihang gisugo sa Dios nga malain ang tubig ug ang mamala, dili na siya tiaw nga pagtayog sa earth. Maglinog lagani ta ginagmay mga isuon, mura na tag mataranta. Pero kanang paglain sa tubig ug sa kon, grabe na siya nga mga tingog o pagtayog aron nga mahulma kini nga yuta. Praise God. So nagtug-an ang creation sa chapter 1 and 2 nga gihimo sa Dios ang tanan butang by the spoken word. Ato pa pagsulti niya, let there be light, and immediately there was light. Ato pa ang gahom sa tingog sa iyang pulong. Ug nahimo ang tanang butang sa kabuhatan. Praise God. Kadto lang mga tao nga dunay pagtuo sa Dios ang mutuo ani nga ang creation gihimo sa pulong sa Dios. Kadto lang nagtuo nga dunay Dios. O dili nimo mapugos tong mga tao nga walay pagtuo, nga moingon nga ang kalibutan gihimo sa Dios. Pero ang gisulti ni Paul sa Hebrews 11:3, through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. Nga ang kalibutan atong nasabtan nga gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios, aron nga ang mga butang nga makita wala buhata sa mga butang nga nagpadayag. Ato pa ang butang nga nakita may gahom nga naglihok nga dili makita. Praise God. Ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios kamatuoran. The word of God is truth. Matud pa ni Solomon sa Proverbs 31, ayaw dungagi ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios ulay, ug kini mahimong taming kanila nga nagasalig kaniya. Dili ka magdugang kay basig badlungon ka sa Dios ug ikaw makaplagan nga bakakon. So dili ta makadugang ug makaiban sa pulong sa Dios. Kay ang iyang mga pulong kamatuoran. Wala po'y katarungan nga makatarunganon matok sa pulong sa Dios. There is no reasonable reason against the word of God. Kung musulti ang pulong sa Dios, wala kay ikapangulipas nga i-justify nimo ang imong kaugalingon. Tungod kay ang kamatuoran. Heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away. Ang pulong sa Dios kamatuoran. O kini magdala sa tagsa-tagsa ngadto sa paghukom sa mga buhat nga gihimo sa silong sa langit. Namatod pa ni Jesus sa iyang mga pulong samtang dinhi siya sa kalibutan, and if any man hear my words and believe not, I judge him not, for I came not to judge the world, but to save the world. He that rejected me and receiveth not my words hath one that judgeth him. The word that I have spoken, this same shall judge him in the last days. Kung dunay magpatalinghog sa akong mga pulong o dili mutuo niini, dili ko maghukom kaniya. Kay wala ko muanhi aron sa paghukom sa kalibutan kundi sa pagluwas sa kalibutan. Ang magasalikway nako og dili mo dawat sa akong mga pulong, adunay usa nga maghukom kaniya. Ang pulong nga akong gikasulti
mauunya ang makahukom kaniya sa katapusang mga adlaw. Dili ta makahimo og katarungan aron i-justify nimo ang imong kaugalingon. Kung nagbarog ta batok sa kamatuoran sa Dios, nagpabilin tang kasupak sa kamatuoran. Kay wala tay mahimo matok sa kamatuoran sa Dios gawas sa pagdapig niini. Praise God. Ang pulong sa Dios nagtudlo kanato. The Word of God teaches us what is good and evil. Ang pulong sa Dios nagsulti na kung unsay maayo ug unsay dili maayo. Ug dili nato siya malubag aron nga ang atong katarungan atong ipahayag. What is good is good. What is evil is evil. Amen. Ang pulong sa Dios magpadayag o kini maayo o kini dautan. Sa diyang nahulog sa pagpakasala ang atong unang mga ginikanan dito sa Garden of Eden. Ang Diyos nangita sa tao sa dihang nagtago sila tungod sa konsensya nga sila nakalapas sa sugo sa Diyos sa pagdili kanila nga dili mukaon sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman. Ug sa dihang ang ilang konsensya may kahadlok na sa salaod, ang Diyos miatubang kanila. Ug mao ni ang pangulipas ni Adan. Ug matod pa ni Adan, ang babay nga imong gihatag kanako, siya mo'y naghatag nako sa bunga sa kahoy, ug ako mikaon. Si Iba usab mipadayag sa iyang katarungan. Matod pa niya, ako gilimbungan sa bitin, na tungod niya na ako mikaon. Gipaminawan sa Diyos ang ilahang katarungan, pero wala makapausab sa gibahad nga balaod o hukom. Sa dihang nakasala sila, pwede maka-express sa ilahang pangatarungan, pero ang hukom mao sa gihapon nga wala mausab. Sumala sa gisulti sa Diyos, mamatay gayod kamo. Ug nahimo kitang bunga sa ilang salaod, nga sa singot sa imong naong magkaon ka sa imong tinapay sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Hangtod nga kay abog ka, mubalik ka sa abog. Pirti ka makaluluoy nga destinasyon. Luyos sa imong paningkamot, mubalik ra ka sa abog diin ka nagagikan. Walay kaugmaon kundi kapakyasan ang dulngan sa tao tungod sa paglapas. Wala maminaw ang Diyos sa ilahang excuses. Muna kong gisulti kanina, walay katarungan nga matarungon kung kinibatok sa mga pulong sa Diyos. We can do nothing against the truth but for the truth. Anhigid ta sa kamatuoran mo dapig para safe ta sa adlaw sa paghukom. Safe ta sa pagpangatubang inighusay na unya sa Diyos. Dapig ta sa kamatuoran. Dapig ta sa mga pulong sa Diyos. Adunay kakuyaw kay kaning tao very rational kanang mga tarungan gining tao. Pero dunay kakuyaw aning taong mahilig pagpangulipas o pagpangatarungan. Gining rationalization to explain according to reason. Makita nimo ni mga taong mga filosofiya, no? Bisag sultian na nimo sa kamatuoran na maghisgot og pagka-Diyos, mangita gyud iyang lusot nga ang Diyos sama ani. Akong iyaan magsuntong kamanghuran sa akong buhi pa man naa sa Australia. Iyang anak po nagkuti sa Bible. Siya, ang mahitungod kang Kristo, mura ko ni kuan siya, manlalaban, nga sa dili pa ka moabot sa hukmanan na akay manlalaban, maupod na ang papel ni Kristo. Ingana ang ilang murag pundasyon sa pangatarungan. Nga kung imong paminaon, makatarunganon kung ibasi sa yutanong kahimtang. Pero kung hisgutan nato ang kamatuoran sa Diyos, ang Diyos nagtugan
Gawas ka nako wala na laing Diyos. Gawas ka nako wala na laing maghuhukom. Gawas ka nako wala na laing magbubuhat. Praise God. O wala tay mahimo batok niya na bisan kung doon na tay panghuna-huna nga murag makatarunganon. Praise God. Maniingon sa Biblia nga dili ta muuyon sa mga pangatarungan ngayutanon. So kining rationalization to make conformable to reason. Usahay mo apinig tatama bitaw. Ingani, bisag wala siya musibo sa pulong sa Diyos, ang katarungan mo'y gilabanan. Ug dinhi ko ani kay murag tama ni siya. Pero usbon nako wala tay makatarunganon nga katarungan kung kini kabatok sa mga pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos kamatuoran. Munang gihangyo ni Paul ang mga kinabig sa Romans 12, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world. Dili ta makig-uyon sa kalibutan. Ang kalibutan, daghay mga filosofiya. Pero ni ata sa paglaban sa kamatuoran. But be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Hallelujah. Dili ta makig-uyon sa kalibutan. Pwede nga doon na tayo mga higala, pero dadon na to si Kristo sa iyang kamatuoran. Kung dili na to masulti ang kamatuoran ni Kristo, ipakita na to kung unsay gibuhat ni Kristo sa atong kinabuhi. Giunsa niya pag-usab ang atong mga lakang. Giunsa pag-usab sa Ginoo ang atong kinabuhi. Hallelujah. Ang atong ipaila sa kalibutan. Kay gikan na ta diha sa atong kasinatian. Matod pa ni James 4:4, kung mahimo tang higala sa kalibutan, gihimo natong kaaway ang Diyos sa atong kaugalingon. Asa man ta manago kung Diyos mo'y atong kaaway. Bahala, naghimuon kang kaaway sa daghang mga tao dinhi sa kalibutan. Basta ang Diyos pabor nimo, di nato naigsapayan. Hallelujah. Praise God. So gihimo sa Diyos ang pagreforma sa kinabuhi. So gikan sa pagkaguma tungod sa sala, nalayo ang tao ug nahimo tang makasasala sa kinaiyahan. Naglihok ang gahom sa sala sa kinabuhi sa tao. Bago pa lang nagsugod ang mga tao sa pagsanay. Gisugat sila glunop sa panahon ni Noah, kay wa makangay ang Diyos sa taras sa mga tao. Grabe ang kadautan, dili lang sa ilang mga buhat, bisan sa ilang imaginations. Praise God. Busa, gilaraw sa Diyos ang pag-usab sa kinaiyahan. Gitistingan niya ang paglunop sa kalibutan, pero wala makapausab sa kinabuhi ang paglaglag. Kay ang butang nga makita sa kabuhatan, bunga sa gahom sa Diyos sa iyang pagpamulong. Gilaraw niya ang butang nga akong gisgutan pag-una, the engrafted word. Kung nagbunga ang pulong nga giluwatan sa pagpurma sa kabuhatan o na-deform ang kabuhatan, dili lang si Adan o si Iba, kundili ang mga tanom naghatag og tunok, mga hilamon, ang mga mananap na himo na nakig-away sa tao, naguba ang kinaiyahan. O kung usbon ni sa Dios, ireporma ni siya, wa madala sa pagpatay o sa paglaglag. Kay daghan ni mga nasod nga strikto sila sa mga salaod nga kita gani nakatisting tadrig lethal injection sa hanubo nga panahon ug wala gihapon makakalma sa kadautan. Gipresidentihan tag-isog kaayo mga ison, igo lang ni tapoy kadiyo karon ni ulbo na pod. Tungod kay wala tay gahom sa pagreporma sa atong kinabuhi, sa ato lang prinsipyo o sa ato rang panghuna-huna. Dili ta magpadaog sa atong kaugalingong pangatarungan, moingon ka nga tao lang ko, makasabot ang Diyos nako. Praise God, dili na maoy tumong sa Ginoo nga nung gipahayag iyang pulong, kundi gusto niyang mosabot ta sa iyang mga pulong.
aron mahimong tarong ang dalan sa atong pagkinabuhi. The works of reformation was by the engrafted word. Ang tinanumatod pa ni James, uban sa kaaghop, dawaton ang tinanom na pulong, nga arang makaluwas sa atong kalag. Walay laing remedy nga maluwas ang tao. Pwede nga doon natay mga tinuhuan sa kalibutan, pero kung dili na to, dawaton ang tinanom nga pulong, walay reformation nga mahitabo. Kay ang kabuhatan gihimo sa gahom sayang mga pulong, pinaagi sa pagsulti, o karon ang pagreforma pinaagi na sa pagtisok sayang pulong sa kinabuhi sa tao aron mareforma tang tanan ngadto sa pagkasama sayang dagway sumala sa sinugdan. John chapter 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Dili nato mabulag ang pulong sa Dios ug ang Espiritu sa Dios. Kung diin ang Espiritu sa Dios nag-uban ang iyang mga pulong, kay dili nato ni siya mabulag. Maingon sa imong pagkatao, di nimo mabulag ang imong pagsulti o ang imong mga pulong. The same was in the beginning with God. Kini siya uban sa sinugdan, kauban sa Dios. All things were made by Him. Ang tanang butang nahimo pinaagi kaniya o gawas kaniya, walay nahimo nga dili pinaagi kaniya. And the Word, which was God, and the Word was made flesh. O ang pulong nahimong tao, and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the begotten of the Father, full of grace and truth. Ang pulong na nahimong tao, puno sa kamatuoran o grasya. Ang pagkatawhunon sa pulong nga nahimong tao, gidawat nato nga mao si Jesus Christ, sumala sa pagpaila sa kasulatan. Nga diha sa iyang pagkatao, ang sala sa kalibutan, gihukman pinaagi sa iyang kamatayon. Kay wala makahimo ang mga halad sa kasuguan nga mapala ang sala sa konsensya sa tao. Hinuon mataghalad nagpahinumdum sa sala nga nabuhat sa tao. Ug ang Dios naglaraw og usa ka paghalad nga ang pulong nga nagbuhat sa tanang butang nahimong tao. Ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug kamatuoran. Nakaplagan usa ka adlaw nga linansang sa krus aron nga mahukman ang sala sa kalibutan, matagaan tag pagtubos. Kay dili ta makahimo pagduol sa Dios kung nagpabilin tang makasasala. Busa ang bugtong paagi nga gihimo sa Dios, nangunay siya nga sa sinugdan pulong nga nagbuhat sa tanang butang, nahimong tao. Ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug kamatuoran. Namatay nga linansang sa krus aron tagaag katubsanan ang atong mga sala. Nagpasabot nga wala ka na isipi sa imong pagkamakasasala, sukad pa sa imong ginikanan, sa buhat sa imong kamot ug sa kasaypanan sa imong mga panghuna-huna. Giwala to sa Dios, pinaagi sa iyang kamatayon nga nagbitay sa cross. O kay ang lawas nga namatay tungod sa sala, kinahanglang ilubong ni siya para mugitib ang usa ka bag-ong lawas. Ug mao ni ang paglaraw sa Dios sa pag-usab sa kinaiyahan sa kinabuhi sa tao. Nga kikalimtan niya ang sugilano ni Adan ug ni Eva. Ikalimtan niya ang mga salaod nga nahimo sa tao, nahimong panulundon sa tao. Human siya gilansang sa krus, namatay ug gilubong, gikalimtan sa Dios ang kadautan ug sala dinhi sa yuta. Ug siya nabanhaw aron nga ang lawas na iya sa sala mabuhi diha sa pagkamatarong sa Diyos. Hallelujah. Maningon ni Paul sa iyang pagsaysay, unsa may atong buhaton, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudagaya ang grasya, palayo ka na.
Kita nga namatay na ngadto sa sala, unsaon man nato sa pagpakabuhi padiha niana. Wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita kauban ni Kristo, maingon nga si Kristo nabanhaw pinaagi sa himaya sa man, kita usab managawi diha sa kabag-o na sa kinabuhi. Hallelujah. Usa ni siya kapag paagi sa Dios aron na ang kalibutan iyang maluwas gikan sa sala. Ug siya nabanhaw, praise God. Ang pulong nga nahimong tao namatay, gilubong ug nabanhaw. Aron nga mahisulod siya sa atong kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo na nagpadaya nga nabanhaw tulo ka adlaw gikan sa lubong. Si Jesus Christ nga namatay, nahimong ang pulong nahimong tao, namatay, gilubong, nabanhaw, siya mao ang tinanom nga pulong. Nga kinahanglang matisok sa atong kasing-kasing para trabahuon ang reformation, pagbag-o sa kinaiyahan sa hunahuna, pagbag-o sa kinaiyahan sa atong pagbati, pagbag-o sa kinaiyahan sa atong mga buhat. Nga matod pa ni James, dawatan ninyo uban sa kaaghop. Ibisag sakit ang pulong sa Dios, nagdala ning paglugod sa kahugawan sa una-una, nagbatlong sa sayop natong kinabuhi, magpaubos ta sa pulong sa Dios, dawaton uban ang kaaghop. Kay kini arang makaluwas sa atong kalag. Ang importante karon maluwas ang atong kalag. Ug kun ang pulong, ug kun si Kristo atong dawaton sa sulod nato, siya mao ang gide-engrafted word that is able to save our souls. Muna si Paul sa iyang mga pagdasig, matud pa niya, dili nga nagbaton ko sa akong kaugalingong pagkamatarong pinasikad sa kasuguan, kundili pinaagi sa pagtuo kang Jesus Christ. Ug maoy akong kalabuton bisag may mga failures, forgetting those things which are behind, reaching forth unto those things which are before, to be conformed unto His death, nga mahisama ko sa iyang kamatayon, aron nga kun mahimo makabot ko usab ang pagkasama sa iyang pagkabanhaw. Ang the engrafted word is Jesus Christ in us. Si Kristo niya sa sulod nato, siya mao ang pulong nga natanom alang sa pagluwas sa atong mga kalag. Christ in you, the engrafted word which is able to save our souls. Jesus Christ in us, the true God. Si Kristo niya sa sulod nato, siya mao ang tinuod nga Dios. Ang Espiritu Santo sa Dios na niya sa sulod, aron trabahuon niya ang atong reformation. Kung ikaw lang sa imong kaugalingon, wala tay gahom sa pagreforma aning kinabuhi. Nagkinahanglan ta ni Jesus Christ nga mapuyo sa atong kinasuluran, aron trabahuon usbon niya ang atong pagkatao. Dili na importante ang pagkahudiyo o ang pagkahintil na nahimong panagbangi sa mga rasa. Ang importante sa Dios bag-ong pagkabinuhat sa iyang atubangan. O kini mabuhat kung si Kristo niya sa atong kasing-kasing. Christ in us, the true God, the life and the resurrection, the light of the world, the bread of life, the living water, the word of truth and eternal life, the righteousness of God, the holiness of God, Jesus Christ in us. Wala tay pagkamatarong sa atong kaugalingon, pero kung naa si Jesus Christ, He is our righteousness before God. Dili na makita ang atong pagkadautan sa kinaiyahan o kagikanan,
kundi makita ang dugo nga naula sa atong manluluwas dito sa Kalbaryo, nga nagtabon sa tanan natong pagkamakasasala, ug makita ang pagmatarong sa Dios pinaagi sa pagtubos kanato gikan sa atong mga sala. Hallelujah. Jesus Christ, but of Him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom and righteousness and sanctification and redemption. Si Kristo nahimong atong kaalam, atong pagkamatarong, atong pagkabinalaan, o atong pagkatinubos. Gitubos niya pag-una atong lawas kauban sa iyang paglubong, kasi kamatayan paglubong pinaagi sa paghinulsol, o pagdawat sa ngalan diha sa bautismo, ang atong lawas nakadawat sa katubsanan sa sala. Ug siya mosulod sa atong kinasuluran para ang atong kalag dadon sa pagtubos sa adlaw sa iyang pag-anhi. Munaingon sa kasulatan, grieve not the Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption. Na kinahanglan na atong kalag nga ubanan sa atong manluluwas, aron nga inig-abot niya sa usalang kapagpamilo kung buhi pataning lawas sa mahunlos ni nga lawas, ug makita ang lawas nga ginabag-o adlaw-adlaw, pinaagi sa mga pulong sa Dios ug sa iyang presensya nga gipapuyo sa sulod nato. Busa, matud pa ni Paul, lugurin ninyo sa tanang kahugaw ang inyong kaugalingon, uban sa mga naghingapin nga kahugawan, ug dawaton uban sa kaaghop ang tinanom nga pulong, which is able to save your soul. Umabatyagan nimo ang presensya sa Diyos sa imong kinasuluran. He was the engrafted Word. Siya mao ang pulong kun ang kabuhatan na himo sa gahom sa spoken word, ang atong kalag maluwas pinagi sa engrafted word. Ang pulong sa Dios nga natanom aron nga himuon ang reformation. Dali ra ang creation pagbungad sa Ginoo. Let there be light, and immediately there was light. Pero ang reformation, puy-an gyud sa Ginoo ang nahabiling panahon sa atong kinabuhi. Kay dili sayon ang pagreforma sa nahugawang hunahuna. Dili sayon reformahon hinlo na kasing-kasing nga nahugawan sa kailibgon sa kalibutan. Dili sayon usbon ang mga buhat nga naanad sa kadautan. Muna sa matag Domingo, ginapuno ta sa gahom sa Diyos. Ginapakaon ta sa mga pulong. Basta dili lang ta mo give up, dili pud mo give up ang Ginoo. Antuson ta sa Ginoo sa pag-usab sa atong kinabuhi. Usahay musangko ta sa pag-angal, kay doon na tayo mga failures, gilikusan ta sa daghang kapakyasan, kahuyangon. Pero mabati man gihapon nato ang presensya sa Ginoo. Nagpasabot nga determinado ang Dios. Basta kay magpabiling tang muila kaniya, magpabiling tang mualagad kaniya, alagaron sa Dios ang atong kahingpitan. Tabangan nato ang Diyos sa paghinlo sa atong kinabuhi. Kay ang gitrabaho niya ang atong pagkahingpit. The church must be without spot and blemish. Nga muatubang ta sa Ginoo nga walay kunot, walay hugaw. Ug kung kita ray magtrabaho, dili ta makahimo. Pero kung pasagda nato ang Diyos na maglihok sa sulod, kaya niyang reformahon pagbalik. We are being changed from glory to glory. Kinabag-o ta sa Diyos from glory to glory. Gisaad niyang everlasting love
Dili mapandol ang Ginoo sa atong kapakyasan. Dili mo angal ang Ginoo sa atong mga kahuyang. Agpabilin siya nga niya sa atong kinasuluran. Let the word of Christ dwell in you richly. Mapuya ang pulong ni Kristo sa sulod ninyo sa madagayaon gayod. Colossians 3:16. Ug magpalain kamo, and be ye separated. Wherefore come out from among them, and be ye separate, saith the Lord. And touch not unclean thing, and I will receive you. And ye and will be a father unto you, and ye shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty. Gikantang tanan sa kalibutan. Kung unsa ang kalibutan nga atong makita, diha ta kaniadto. Kung unsa ang ilang mga urug, diha ta kaniadto. Kung unsa ilang mga taras, diha ta kaniadto. Kung wala pa ta maabot sa pagtawag sa Dios ng pabilin ta karon sa ilang kalihukan. Pero gipili ka sa Dios, gitawag ka sa Dios. Dili sulagma tong adlaw nga nahisulod ka sa panagtigom. Katong nabati nimong talagsaong pagbati nga dili ka maka-explain, di ko kasabot sa akong gibate. Mauto ang pagkakos sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ngayang gipanghinaot, nga wala maguna ang kalaglagan sa imong kinabuhi, naabtan ka sa iyang pagtawag. Ug atong natagamtaman ang iyang pag-andam sa kinabuhi, pinaagi sa pagsugot sa maayong balita. Usa ka sa mga swerte nga tao. Kay gikan sa kalibutan, gitawag ta sa Dios aron maisip nga iyang mga pinili nga katawhan. O giagda ta niyang magpalain. Kay bisag gikan ta sa kalibutan, dili ta iya sa kalibutan. Tungod kay gipili ta sa Dios gikan sa kalibutan. Ug ang nagpalain nato sa kalibutan, sagol ta maura gihapon ang kuloy-anan, maurang kaubanan sa balay, maurang kaubanan sa trabaho, maurang mga silingan, maurang nga mga higala. Pero ang nagpalain nato mauni. Tatanan nga mituog midawat sa iyang ngalan, naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Diyos. Sa ato pa, bisag kauban ta nila sa padayon gihapong mga trabaho, pero ang pag-ila sa Diyos nga ikaw iyang anak tungod sa iyang ngalan. Basig, walang makita sa inyong naong sa salamin, human mo na bautismuhan. Ang inyo na lang nabati, dunay kagaan, comfort sa inyong kinabuhi. Pero gisulti ni Paul sa Galacia ng tanan kanyong gibautismuhan kang Kristo Jesus. Gisuluban o Kristo. Praise God. Bisan ang mga angel sa kalangitan, mihatag sa ilang pag-ila sa mga tao nga nasuluban o Kristo. Kay walay laing ngalan gihatag sa silong sa langit ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita, nga pinaagi sa ngalan ni Jesus ang tuhod sa kalangitan ug dinhi sa yuta, ilawom sa yuta mapiko aron maghimaya sila aning dako nga ngalan. Ug ang maong dako ngalan ang tanan kaninyong gibautismuhan kang Kristo Jesus. Gisuluban o Kristo, nagpasabot nga iya tang napanag-iya tungod kay mituo ta sa iyang ngalan. Ang pingantaning maong grasya, umanato wala patakahuman og tangtang sa mga butang nga dili gusto sa atong kinabuhi, pero nagpailob ang Ginoo, giantos ta sa Ginoo.
aron nga mahingpit ang iyang pagtrabaho sa atong kinabuhi. Ug ang nakatabang nato nga hinahinay tang maputli kining atong mga pagdaig, samtang maghimaya ta sa Dios, mura ta gipurify sa iyang presensya. Ginabalaan ta sa presensya sa Dios, sa dihang kusog ta nga magadaig, maghimaya sa Dios. Ginatrabaho ang purification sa atong kinabuhi. Muratag bulingon nga bisti nga gilabhan. Praise God. Busa ni ata sa mga pagdaig matag Domingo, inigawas nimo sa panagtigom, bagong laba ang hunahuna, bagong laba ang pagbati, bagong laba ang kinabuhi. Muna dili nato biyaan ang panagtigom, kay ni adinhi ang Ginoo nagapadayon sa paghinlo, paghingpit sa atong mga kinabuhi. Ug ang usa ka timaan nga kita gilain na sa Dios sa kalibutan, dili mabatyagan sa kalibutan ang atong nabatyagan ani nga adlaw. Pwede nga makadungog sila sa akong gimantala nga mensahe, pero diha ra kutob sa igdulungog. Pero ang tag-iya sa pulong nga nagpuyo sa atong kasing-kasing, muni maghatag agianan nga atong igdulungog mosaod nganhi sa atong kasing-kasing. Ang pulong naghatag kalipay, naghatag og kaayuhan, naghatag og kalig-on sa atong kinabuhi aron ta makapadayon sa atong panaw. Sa matag panahon nga ato siyang mabatyagan, it declares our separation from the world. Sa matag panahon nga ato siyang mabatyagan, nagpaila ni nga ikaw linain sa Diyos. Kaya ang imong nabatyagan aning adlaw dili ni mabatyagan sa kalibutan. Ikaw lang, ang katauhan lang sa Diyos mo'y makabatyag sa timaan nga ang iyang presensya nagpaila, nga ang tinanom nga pulong sa Diyos sa pagluwas, pag-reform sa kinabuhi niya sa atong mga kasing-kasing. Wherefore, lay apart all filthiness. Tabangan nato ang Ginoo sa paghinlo sa atong kinabuhi. Kay bisag na pasaylo na ta, na agihapon ang pagbati na himong tentasyon kanato. Busa luguran nato sa tanang kahugaw ang atong kinabuhi sa espiritu ug sa atong mga buhat. Ug hingpito nato ang pagkabalaan diha sa pagkahadlok sa Diyos. Wala tay laing buhaton, di man ta makahimo sa pagreforma sa atong kinabuhi, pero kining atong pagkahadlok sa Dios nagtabang ni sa Ginoo aron reformahon ang atong kinabuhi. Kaysa dihang may kahadlok ta sa Dios, nagasurinder ta sa atong mga kahuyangon, naghatag ta sa Dios sa higayon nga kita mabag-o aning kinabuhi. Mamalandong ta ani nga adlaw. Jesus Christ in you, the hope of glory. He was the engrafted word to save our souls. Manindog tang tanan aning kaudtuhon. Mamalandong kita mga igsoon sa buhing presensya sa Diyos nga niya sa atong kinabuhi. Sa matag panagtigom, iyang presensya nagapuno sa atong panudlanan. Muminos atong kusog kung magsugod tag kauga sa presensya sa Diyos.
Upaibabaw pagbalik ang unod nung pagkatao kung magkahubas na ang presensya sa Diyos sa atong kinabuhi. Pero kung mapuno ta pag-usab ani nga adlaw, mubalik kalig-on ang atong kalang. Call upon His name and open your heart. Tawag ang ngalan sa Ginoo o gablihi ang imong kasing-kasing. Sa atong mga bisita aning adlaw, gihigugma mo sa atong Ginoo. Jesus loves you. Just believe and open your heart. Lord, I need you. Every hour, I need you, Lord. Without you, I can do nothing. Have your own way in my life, Lord. Siya mo'y atong kalig-on. Siya mo'y atong kahimuan. Open your mouth wide and shout the name of Jesus. Receive the engrafted word.